What's up, mga guys? Naa mi diri karon sa Purok 12, Bangkasi. Dako kaayo among swimming pool. I-invite ta mo kung gusto mo mga anhi diri, anhi na mo. Kay bago pa ning opening ang awa swimming pool. Naa ko'y mga kauban diri ah, mga kaibigan ng akong gi-invite. Manglangoy na ni sila ron. Langoy! Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Halika na! Hey guys, Sabay tayo kung sinong may gusto. Enjoy. Enjoy your tubig alat. Likas na yaman to dahil ang Napay sarap salbabida. Maligo Napay salbabida. Tubig alat. Ang sarap maligo. Tignan nyo. Dito, guys. Continue. Pak! Dahil pa rin, nagka-pamper pa. Oh guys, tignan nyo. Oy. Unsay may maistorya nimo sa kanindot sa ato ang swimming pool dire? Tamis kay tubig nila. Presko? Na presko. Oh, presko, lami kayo. Nindot kayo ang bakan. Nindot kay Daiba, no? Po. Baka color pa yung mga ipon, guys. Lami kayo. Ah. Nindot kayo, guys. Lami kayo ka mo itom ka. Oh, Daiba Oh. daw. Nindot siya nga kaliganan. Kanay mo pagkaputi nimo, guys. Maputi mo itom kag samot. Kay tungod sa kainit. Dili sa lapok. Init sa init. Maganda. Ano? Maganda dito, Oh, guys. Tingnan kayo, guys. Oh, Swimming pool. Masarap. Oh, ito lang yung swimming pool na. Kaya guys, ako paano ko lumay ba? Oh, paano mag-drive? Ito. Oh, saglit lang. Okay, go! So guys, inyani kayo Nick, ang amo ang swimming pool riya, guys. Maganda. Nindot kaayo. Walay sagol. Presko kaayo. Walay sagol nga kemikal. Lahi ra sa sprinkles, nay kolorin. Ay, go rin. Wala nga lo chemical, kundi natural. Oh, natural siya. Tignan niyo ang kaibigan ko, guys, oh. Nindot Tingin kay ka muna Daiban. dito, kaibigan. Tignan yung mata niya, parang isdang dubok. Siyempre mo, gwapo ako talaga, no. Hindi kayo gwapo, gwapo din ako. Dive! Langoy! Malangoyin mo. Oh. 1, 2, 3, lamba. Hindi kayo ganyan lumangoy. Tignan niyo kung paano ako lumangoy, ha? Ayo. Oh. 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 Lami aliguan. Lami aliguan, guys. Tignan niyo. Kung puti ang ngipin niyo, sobrang itim kung maliligo ka dito. Tignan niyo, ha. The best na swimming pool. The best talaga. Malawak na Parang swimming pool ito. Parang sprinkle. Ano ba ito? Pwede mag-overtime dre. Oh. Pwede mag-overtime dire kung perente ka dire. Pre! Free wifi! Overnight pwede, no? Oh, pwede mag-overnight. Dool, Tignan nyo, ha. dool pa siya og highway, dool po siya og airport. Mo'y nakanindot dre. Presko kay hangin. Mag-overnight Oh. dire, pwede kayo. Pero di Presko lang magpagabi eh. Oh. Ang bata, ako na Sige na, malingoy sa ta. Na may bata, oh. Pero sir ta makasuroy Oh. dire. Worth it kayo nyo ang pag-anhi dre. Oh, mihunat pa. Pa. Tignan nyo ha kung paano ako. Oh, tignan nila. Oh, may masasabi yan. Oh, tignan nyo. Okay talaga yun. Ganyan ka umambak kasi free dito eh. Oh, pre, libre. Oh, libre. Libre. Ganito Libre. lalayat ng mahabog. Ganito lalayat Libre. ng mahabog. Oh. Tingnan nyo ah. Wow! Hindi ganyan, guys. Hindi ganyan ito. Last na kuan ni Pangan. Tignan nyo ha. Last na dive. Last time! Panghuling dive ni Pangan yan.